Magkuha dito. Sa kabukiran, ladyo ang kasakit. Ang kalanggaman ay nag-aawit. Hi guys! Madung buntag! Anong tanan? Ugaron guys ni Ami sa Santa Cruz. Sang ante. Unja. Matamig Barcelona kay na may gi-share sang igsoon nga si Aurel Vlog. Nato karon sa Florida, USA. Napay dyan gi-share nga ang isda adto sa Barcelona ug punto. Kani mo ni kami mag-deliver ato guys. Kita ra ta adto ha. Okay. Wow, kanindot. Nindot ani guys. Yellow na ang mga humay. Ang mga langgam ani guys, nangalipay na. Kailangan sila yung makaon. Oh, niya. Maya-maya, ganun nalipay ka na nalipay ko kay Ting ani na. Ato pas mansa. Nalipay ko na siya kay Ting ani na. Kinsa may di malipay, pula-pula na ang mga humay. Wow. Kali sang anti ni siya nga madyan na ni guys. Ini nga madyan sang anti. Ini. Kami sa Barcelona guys, tungod. Tungod sa may idea namin kasi mga kumay. Pula-pula na. Okay. Ay, pero Indo lang. Hindi lang. Ito lang. Iya. Alawag na undak. Agatubang. Haleluya. Mga jutag bantabang. Hi guys. Ay, sir, ginoo ko. Busing. Ayo. Anong buntag? Nialagi ko kay mga juk og pamahaw. Naba kay pamahaw diha? Dingan pa. Alam nga ten kay gutom ko. Ay na mo juk buntag. Nagdungaag pa daay kan. Lagi kay gutom lagi ko. Mga juk og pamahaw. Balik. Entaan mo si Manang. Asa mo padong nga to? Duha man sila. Ano duha Hindo og si Henry? Hindo. Tunga ol yun yung Henry lang. Ah, inool na may magbawas na to rin. Duha man ako kayo. Okay, kilo lang niya. At katunga na atong Henry. Isa ba po itong mana ni pamilya nga duha ko sila? Ha? Imo. Kiri si mo? Wala. Gabi pa na ko ha. Gay pahato na diri sa Nini kuan Aurel Vlog. Shout Gikan out si Aurel Vlog. Aurel Vlog ato sa Florida, USA. Salamat. Shout out usab sa La Familia Channel. Ug si Rini USA. Okay. Guys, baktas kami. Ato sa mi adto. Barcelona ni Dani.
Ay, lang Ate kita. Marilo. Ano tawag? Diba? Marilang bulaanan eh. Namo ko channel, Marilang bulaanan. Oo, salamat ha. Nabuyag naman ka tiyo eh. So, kontak na. Ate. Start mo isa naman. Ala eh, bang isa. Ito matasin siya na. Na-sexy na sa atin. Agay gamay pa to diri pa. Oh, katubag gasamsam sa kabasakan. Guys, kanang ang ina na nagsamsam ko na anis kabasakan. Ani man na sa gamay pa. Hindi na. Silang ko si Ita. Ah, imo ni dai, no si imo. Ito nga mo ani. Oh, sige te, salamat. Ah. Ari raw. Ay, giusa kay ko ano mi silupin no. Dan. Salamat. Okay, ari sa amin ha. Oh, salamat. Asa mi dai mo bata? Ani maglaro-laroy. Ato pa kontak mi. Sige. Mahaw. Lagi mamahaw, lagi mamahaw, hindi ka mamahaw. Mo pa pagtong anti ka mo pagpata. Mamamay pag dunga, dadali ako kami. Now. Andiya na naman po. Ginoo. Okay. Ari sa me. Okay guys, ito na po me. Na ako yung channel Marilong Bulaanan. Katungkuan, kami mong vlog-vlog si. Na ako kuan. At Aurelia. Naidagang ang channel ang ante. Sa pamilya. Bulan na channel. Bulanos. Bulanos guys. Ay, patong yung tiguan nga. Nga pa silang kuan. Nire ni USA. Insirin Si. Ay, salamat! Okay, ato sa amin. Sige te. Gabihiran ka na, deliver. Gabihiran ka na, deliver. Hindi ka katubo naman ko. Matibuntag na. Hi te. Hi! Amin? Bless ni tita. Amin, manili. Awan ko te. Ning amin ni Edwin wa mo amin. Hi kuya. Awan ko. Si, nani ni kinalagan? Kinalagang bati. Oo. Gabihiran ka na. Ada, oh, bener. Kamu? Yung anhan naman silang tapina. Di kami pampang. Dawat na sa parehay. Unda kay. Yung tawag man nga nag-isda. What kami nang isda. Matahon ni nung. Tawag. Yung nag-isda di. Nama yung igagaw na sa pampang na bilin. Eh, taga Mahaya. Kaloy. Kita ko, inamang sa Gabadjan. Ay guys, diyan ako sa Barcelona dyan, sintro ni. Diyan ako sa basketbulan. Ali dai. Diyan. Mone. Asi ko asi. Diyan ako dire. Okay. Dapat tong pareho na si. Berto ang bertoran. Ay pala mo mugda ya berto eh. When? Ha? Eh, pakinintos. Kinintos. Kaloy. Ama tagal. Ay, didi ay. Wala ko na parehay. Pila kita kilo anak ni. Pare kanang na. Wala ki kanini. Ah? Aurelia vlog. Aurelia vlog na gikan. Salamat ka Jo. Aurelia vlog. Salamat ka Jo. Napa sila pamilya Bulanos. Siguro pa ko gisugo. Aurelia. Aurelia Salamat. vlog. Si Tata ang Kilawon na ni Ron, presas abot nga ba kung humay. Akang Marilong Bulanan po niya. Marilong Bulanan. Ano kalimti? Marilong Bulanan. Bulansar sa pagka. Ito team. Ya doing. Ya doing. Ito. Ikan nila sila yung susuran ni. Doing. Ah, sila? Oo. Kita pa ni? Nakita mo sa tire. Si aming napulot. Wala ni ila. Isuro eh. Napoy ita. Marilong Bulanan.
Isa lang sila na. Sige na. Pagpuntot pa. At tamang sa mga arang. Puntod. Silang sa Maraming na. Ay, si Marcela. Marcela rin si Undoy. Marcela. Marcela takira. Oh, Marcela. Takira eh. Naimong Marcela. Takira eh. Magkasawa bitaw na sila. Aming. Oh, awam ni Marcela Kundoy rin. Ini ugang Marcela. Silang takya. Si Jan po isa no? Ito na lang kay. Ito, i-share mo po sa puno. Muli mo daton. Guys. Ito sa pod niya kayang taga sa maring amin. Maria, ilan ang ilay ba ito? Itong day, nasa vlog. Kaya may gihatag ni Aurelia Vlog nga biskwit ug gatas. Ning adto naman si Maria Hayal gihatag ni Jan. Ning adto man sa iyang ante. Marihan! Marihan! Mama ko day tao kanang guto ko la kay kuan maka ingos ante ito niya nga magkuha daw tag guto ko la nalimot ko. Ikaw sa lang kay ingon lang sa lang. Di man. Ania siro sa pagdan bisan paingkaon sa tagbilaran. Ay, ada ko sa may ka kay kasi hamada. Ay. Marihay. Ay. Di kanini Aurel Vlog. Nila ni La Familia Bulanos. Ni Irini USA, ha? Og ni Pinay, Texas. Pinay in Texas. Pinay in Texas, de Karen. Kikiton to pero. Ano? Sana, hi! Charot lang. Pinay! Majung buntag! Sa ibabaw. Ano, ila Marcela?